Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Psalm chapter 4, tibuok chapter, verse 1 hangtod sa verse 8. Apan sa dili pa, akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Psalm chapter 4 verses 1 hangtod sa 8. Ang giingon dinhi mga kaigsunan. Tubaga ako o Dios nga manlalaban ko. Inigsangpit ko kanimo sa akong kalisdanan, mitabang ka kanako. Kaluyi ako karon ug dungga intawon ang akong pagampo. O katawhan, hangtod kanusa ang pagbiay-biay ninyo kanako. Hangtod kanusa ang pagmahal ninyo sa mga pulong nga walay bili ug pagsunod sa bakak. Timan ibaya ninyo nga gipili sa Ginoo ang matarong aron maiya ug mamati siya sa akong pagsangpit kaniya. Pangurog kamo sa kahadlok ug ayaw na pagpakasala. Pamalandungi kini samtang mag-inusara kamo sa inyong mga lawak. Ihalad sa Ginoo ang hustong halad ug salig kamo kaniya. Daghan ang nag-ingon kinsa ang mupakita kanato ug kaayo. O Ginoo ipasidlak ngari kanamo ang kahayag sa imong dagway. Ang kalipay nga gihatag mo kanako labaw pa kaysa ilang kalipay tungod sa daghan nilang pagkaon ug ilimnon. Muhigda ako ug matulog ako nga malinawon kay ikaw lamang o Ginoo ang magbantay kanako. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now, kung nahinumduman ninyo mga kaigsunan ni adtong bata pa kita, lisod kaayo kitang patulugon sa atong mga ginikanan, ilabi na sa hapon. Uso man sa una nga inighuman og paniudto, mupahuway sa hapon, pahigdaon ang mga bata. Ni adtong bata pa ko, lisod kaayo ming patulugon sa akong magulang nga babayi. Magtapad pa gyud ang akong nanay og bunal para lang kami makatulog. Gumikan siguro kay ang atong metabolism taas pa kaayo ni adtong bata pa ta. Unya ang atong enerhiya taas pa kayo, mao nga lisod kayo ta pagkatulgon. Pero karon nga nahimo na kitang idaran, walay makatupong sa pahulay kung kita makatulog ug insakto, kay kung dili ta makatulog mamroblema na ta. Alang sa usa ka Kristohanon mga kaigsuunan, ang pagpahulay diha sa presensya sa atong Ginoo mahinungdanon gayud kaayo. Ug bisan pa ug ang kalibutan nato sa atong palibot nagkagubot kayo sa nga tanan, aduna kitay kalinaw sa atong buhi nga Dios. Aduna kitay kapahulayan gumikan kay ang Dios nga atong gialagaran, Dios sa kalinaw. Now kining salmo nga atong pamalandungan karon, kining Psalm chapter 4, gitawag kini og salmo sa panggabii. Baliktad kini sa Psalm chapter 3 nga gitawag og morning psalm or salmo para sa sayong kabuntagon. Ug daghang ga-presume nga ang setting sa Psalm chapter 4 ug Psalm chapter 3 nga atong gipamalandungan ni adtong miaging semana pareho lang kuno, pero wala kitay katungod nga mag-presume nga pareho lang. Gumikan kay sa Psalm chapter 3, adunay klaro kayong gi-indicate nga awit kadto ni Haring David ni adtong miikiya siya gikan kang Absalom nga iyang anak. Ug wala kitay explanation or superscription sa Psalm chapter 4.
And in fact, ang issue sa Psalm chapter 4, mao nga gilibak kuno si Haring David, gilibak, gibutang-butangan og mga dautan nga istorya batok sa iyang pagkatawo. Now, ang mga pagsulay sa atong kinabuhi, daghan gayud kaayo og nagkalain-lain mga kaigsuonan, pero matinud-anon kayo ang atong Ginoo, giluwas kita gikan ni adtong mga pagsulay. Ang giingon sa Psalm chapter 34 verse 19, daghang kalisdanan ang antuson sa matarong, apan luwason siya sa Ginoo gikan niining tanan. So, kung muduol day kita sa Ginoo, kung mga lagad kita sa Ginoo, dili but pasabot nga exempted na kita sa mga kalisdanan sa kinabuhi. Daghang mga kalisdanan ang masinatian nato niining kalibutana, apan alang sa mga katawhan sa Ginoo, matinud-anon siya nga muhatag kanato og kaluwasan ug kalinaw taliwala sa mga kalisdanan. Gumikan kay ang atong kalinaw anaa lamang sa atong buhi nga Dios, ang atong kalinaw anaa lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Makapahuway kita sa takna sa kagabhion. Kung muhigda kita sa atong higdaanan, aduna kitay contentment ug aduna kitay pagsalig nga ang Dios wa gyud magpasagad kanato. Nausama sa Salmo kapitulo 3, kining Salmo kapitulo 4 aduna poy gitawag og superscription or explanation or information alang sa tanang magbasa niini. Ang superscription nagaingon, to the chief musician on Neginoth, a psalm of David. Kining Neginoth, mga kaigsuunan, usa kini ka musical instruction nga kini nga salmo pagaawiton uban ang instrumento nga adunay kwerdas, gitara siguro or violin. Unya gihatagan usab kitag information nga kini nga salmo gisulat ni Haring David. Si Haring David ang nagsulat niini sa takna sa iyang kalisdanan. So adunay upat ka bahin ang atong pamalandong niining takna. Una, ang pangalian ni David ngadto sa Dios. Ikaduha, gibadlong ni Haring David ang iyang mga kaaway. Ikatulo, iyang giwalihan ang iyang mga kaaway aron sila mubalik sa Ginoo. Ikaupat, midangop si Haring David sa Ginoo alang sa paghupay ug alang sa kalinaw. And may the Holy Spirit help us in our meditation at this moment. Mudangat na kita sa unang punto, mga kaigsunan, David's petition before God. Ang giingon sa verse 1, tubaga ako, O Dios, nga manlalaban ko, inigsangpit ko kanimo, sa akong kalisdanan mitabang ka kanako, kaluy ako karon og dungga intawon ang akong pagampo. So, gisugdan ni Haring David ang bersikulo 1 uban sa pangaliya sa Dios nga iduol sa Ginoo ang iyang dalunggan ngadto kaniya sa iyang pagampo. So naghangyo si Haring David nga mamati kaniya ang Dios. Ug sa katapusan sa bersikulo 1, gigamit ni David kining pulo nga sima, sa Hebrew word ni siya nga ang but ipasabot, it is a petition that God would receive his prayer, nga dawaton sa Ginoo ang iyang pagampo. So alang sa Kristohanon, mga kaigsuunan, ang atong pagampo nangaliya kita nga paminawon kita sa Dios ug tubagon kita sa atong Ginoo. It is a petition nga adunay pagka mapainubsanon ug aduna usay expectation, pagsalig nga tubagon gayud kita sa atong buhi nga Dios. Dili kita muduol sa atong Ginoo nga basta-basta na lamang, mga kaigsunan, nga murag gaan nga butang ang pagduol sa Ginoo. No, kinahanglan nga muduol kita sa Ginoo uban ang pagpangaliya, uban ang pagpangaliyupo, uban ang paghangyo sa atong buhi nga Dios. Ang atong attitude adunay pagka mapainobsanon ug adunay pagsalig sa iyang katakos ug gahom. Ug miingon usab si David nga ang Ginoo kuno mao ang Ginoo sa iyang pagkamatarong. O God of my righteousness, sa English pa. Buti pasabot niini, mga kaigsunan, wala moduol si Haring David sa Ginoo sa basihan sa iyang pagkamatarong. Gumikan kay wala siya'y pagkamatarong. The Bible clearly tells us, walay matarong, wala bisag isa. Ang atong pagkamatarong hugaw nga panapton lamang atubangan sa Ginoo. So, miduol si Haring David sa atong buhi nga Dios, dili pinasikad sa iyang pagkamatarong ug sa iyang achievement.
kundi miduol siya sa Ginoo, pinasikad sa pagkamatarong sa Ginoo ug pagkamaluluyon sa Ginoo. Now, importante gayud kaayo kini nga salmo gumikan kay nagpadayag ang bersikulo 2 kanato nga si David kuno gibutang-butangan, gilibak-libak sa mga katawhan. Verse 2, O katawhan, hangtod kanusa ang pagbiay-biay ninyo kanako. Hangtod kanusa ang pagmahal ninyo sa mga pulong nga walay bili ug pagsunod sa bakak. So ang buti pasabot niini, giakusar si Haring David sa mga katawhan, gilibak siya, gibiay-biay siya. Now, kung mahitabo kini sa atong kinabuhi, kay nasayod ako nga nahitabo na gyud kini sa atong kinabuhi at one point of our lives or another, unsaon man nato pag-respond niini nga panghitabo? Well, makakat-on kita sa gibuhat ni Haring David. Miduol siya sa Ginoo ug midangup siya sa Ginoo ug gisumbong niya sa atong buhi nga Dios ang tanan. Ang atong Dios mao ang Dios sa tanang pagkamatarong ug ang Ginoo usab ang nagahatag og ganti sa tanang mga matarong sa iyang atubangan. Ang Dios lamang ang matarong nga maghuhukom. So bisan pa og hukman kita sa mga katawhan, bisan pa og libak-libakon kita og biay-biayon, it doesn't matter. As long as atubangan sa Ginoo, limpyo ang atong konsensya ug gibuhat nato ang matarong atubangan sa Ginoo. It ultimately doesn't matter what men may say of us. Kay bisag unsaon nato og tinarong atubangan sa mga katawhan, kung hugaw gayod ang ilang kasing-kasing ug hunahuna ug gusto lang gyud sila nga mahagba kita, aduna gayod sila iistorya bisan pa og unsay atong buhaton. Busa ang maghuhukom nato dili ang tawo, ang maghuhukom kanato mao ang buhi nga Dios. Siya ang moaprobar kanato. Mo kini gipadayag ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 4 verse 3 to 4. Ang giingon dinhi, wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo usabisan unsang tawhanong hukmanan. Kay wala man gani ako maghukom sa akong kaugalingon. Tinaw kayo ang akong konsensya apan wala kini magpasabot nga wala gayud ako isala, ang Ginoo ray maghukom kanako. So, makita usab nato mga kaigsunan nga gidayig ni Haring David ang Ginoo gumikan kay iyang gihinumduman ang mga pagtabang sa Ginoo sa iyang kinabuhi ni adtong nangagi. Ang giingon dinhi, you have enlarged me when I was in distress. So, gipalapad kuno siya sa Ginoo ni adtong gipiot kaayo siya sa mga katawhan, ni adtong gitakluban si Haring David sa patong-patong nga mga problema, pero ang Ginoo mao ang nagahatag kaniya og pagtabang. Gihinumduman kadto ni Haring David, gi-recall niya mga kaigsuonan, ug sa iyang pag-recall sa kaayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi ni adtong nangagi, nakabaton siya og kalinaw, nakabaton siya og kusog mga kaigsuonan, nakabaton siya og paghupay sa iyang kasing-kasing. Makatabang alang kanato kung atong hinumduman ang kalinaw kaayo nga gihatag sa Ginoo kanato kaniadto ni adtong kitabangan kita niya sa atong mga pag-antos ug kalisdanan sa mga nangagi. Now, remembering previous times when God came to our defense gives us confidence in the present. Pagkahatag kini kanato og confidence sa kamulo nga panghitabo nga tabangan gayud kita sa Ginoo. Mao kini gibuhat ni Haring David. And as a result, nakig-istorya na siya sa iyang mga kaaway. Ug mo kini ikaduhang punto, gibadlong ni Haring David ang iyang mga kaaway. Bersikulo 2 ug bersikulo 3 nagaingon, O katawhan, hangtod kanus ang pagbiay-biay ninyo kanako, hangtod kanus ang pagmahal ninyo sa mga pulong nga walay bili ug pagsunod sa bakak. Timan ibaya ninyo nga gipili sa Ginoo ang matarong aron maiya ug mamati siya sa akong pagsangpit kaniya. So, gitawag ni Haring David ang mga kaaway niya as sons of men, mga anak sa katawhan. Gikan kini sa Hebrew nga pinulungan nga Beni Ish. Instead nga Beni Adam ang gigamit ni Haring David, Beni Ish. Ang but ipasabot, mga katawhan kini sila nga taas ang estado sa katilingban. Mga dato, mga influential people.
Mao kadto ang nakig-alkontra ni Haring David, mao kadto ang mibutang-butang kang Haring David. They were not ordinary people. They were people of high caliber, mga kaigsuunan. Now, gipakita ni Haring David nga bisan pa og taas ang ilang estado sa atong katilingban, atubangan sa Ginoo, murar silag mga kuto nga irokon sa atong buhi nga Dios. Bisan pa og magpasigarbo sila sa ilang kahimtang, sa ilang pagkatawo, atubangan sa Ginoo, gamay ra kaayo sila. They may be great men, but they were actually acting foolishly. Gumikan kay ilang gibiay-biay ang tawo sa atong buhi nga Dios nga si Haring David. How long will you turn my glory into shame? Now, how much longer nga ilang paningkamutan nga dauton ang kadungganan ni Haring David, particularly ang iyang kinabuhi isip sulugoon sa atong Dios. Mo giingon ni Haring David, how long will you oppose my divinely appointed office? Hinumduman nato nga ang Dios mao ang nagtuboy kang Haring David ingon nga hari sa Israel. How long will you love vanity and lies? Ilagyong gibakakan ang mga katawhan mahitungod kang Haring David, ilang gidaot si Haring David. Ang ilang mga pulong, ang ilang mga istoryang gimugna-mugna, dili gayod tinuod, mga kaigsuunan. Di ba mauman kini ang kinabuhi sa mga tawo nga wala makaila sa atong buhi nga Dios? Ilang gibugal-bugalan ang mga katawhan sa Ginoo nga gamantala sa kamatuoran, unya wala gayod sila kasing-kasing alang sa kamatuoran ug alang sa kadungganan sa atong buhi nga Dios. Matud pa ni Matthew Henry, kining pulong nga glory nga gihisgutan sa verse 2, it can also refer to God. So, ang giingon ni Haring David, you are turning my God to shame. Sa ilang pagdaot kang Haring David, ilang gidaot ang buhi nga Dios. Romans chapter 1 verse 21. Ang giingon dinhi, nahibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gihuna-huna pulos binuang ug nangitngitan ang ilang mga salabutan. Unya, gitapos ni Haring David kini nga section pinaagi sa pagsulat sa pulo nga sila. Gi-explain na nako kini ni adtong miaging semana. Ang buot pasabot ni ining sila hunong sa pamalandungi sa ang imong nabasa ayaw sag padayon sa sunod nga bersikulo. Stop and consider and meditate. Ugi tandi ni Haring David ang iyang kinabuhi sa iyang mga kaaway. Miingon si Haring David, know this, sayrin ninyo ang mga taong matarong tipigan gayod sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon. And the contrast is this, those who are not godly, ang mga taong dautan, isalikway gayod sa atong buhi nga Dios. Pamation sa Ginoo ang pag-ampo sa mga taong matarong, iyang paminawon ang ilang mga paghilak ug ang ilang mga pangaliyupo. Baliktad niini ang pagabuhaton sa Ginoo sa mga taong dautan. Bisan pagmutawag sila sa Ginoo, dili gayud sila paminawon sa atong buhi nga Dios. So, mudangat na kita sa ikatulong punto. Gitudluan ni Haring David ang iyang mga kaaway. Giwalihan ni Haring David ang iyang mga kaaway. Verse 4 hangtod sa verse 5. Pangurog kamo sa kahadlok ug ayaw na pagpakasala. So gitambagan niya ang iyang mga kaaway. Pamalandungi kini samtang mag-inusara kamo sa inyong mga lawak. Ihalad sa Ginoo ang hustong halad ug salig kamo kaniya. Now mo kini tumong sa tanang mga nakaila sa Ginoo. Aduna sila'y tinguha nga dadon sa tiilan sa Ginoo bisan pa ang ilang mga kaaway. So si Haring David, doon gihapon siya'y concern para sa iyang mga kaaway. Iyang gitambagan ang iyang mga kaaway nga maghinulsol sa ilang sala ug mudangup sa Ginoo. Maminaw sa pulong sa Ginoo, sundo ng pulong sa Ginoo. Mingon si Haring David, stand in awe, pangurog kamo, tahura ang Dios, stand in awe of Him. Kahadluki ang buhi nga Dios. Pangurog kamo, mo kini tambag ni Haring David sa mga taong dautan. Ang atong Dios dili basta-basta, mga kaigsuunan. Dios siya sa hustisya. Mo nga kung muduol kita kaniya, muduol kita nga adunay pagtahod ug muduol kita nga adunay pagpangurog.
Psalm chapter 2 verse 11 mo kini tambag diri, alagari ang Ginoo nga adunay kahadlok ug pagmaya kamo uban sa pangurog. So, mupod kini giingon sa Psalm chapter 34 verse 9, ang giingon dinhi, o kahadlukin ninyo ang Ginoo kamong mga balaan, tungod kay walay makulang kanila nga may kahadlok kaniya. So, mo kini ang tambag ni Haring David sa iyang mga kaaway nga nagbuhat og dautan ug mausab kini ang padayon natong gimantala sa tanang katawhan sa atong kapanahunan karon. The best way to avoid sin, malikayan nato ang sala, is to live in a constant state of awe of God. Malikayan nato ang pagpakasala kung aduna kitay kahadlok sa Dios. And sin not, ayaw na pagpakasala. Tambag kini ni Haring David sa iyang mga kaaway, but pasabot paghinulsol kamo. Susiha ang inyong kasing-kasing, tanawa ang inyong kasing-kasing, i-examine ang inyong mga dalan. Of course, mabuhat lamang kini sa tanang mga katawhan pinaagi sa tabang sa balaang espiritu. Gumikan kay kasagara gyud sa mga tawo, gibuutanan gayud kaayo sa ilang kaugalingon. Murag limpyo gayud kaayo sila sa ilang pagtan-aw sa ilang kaugalingon, pero kung atong tan-awon ang atong kasing-kasing, ang sulod niini og itandi nato sa balaod sa Ginoo, ma-expose ang atong kasing-kasing nga dautan gayud di ay kaayo mga kaigsuonan. Ug again, gigamit ni Haring David kining pulong nga sila, but pasabot hunong usa, pamalandungi usa, gumikan kay sa atong henerasyon karon. Jutay ra gayud kaayo ang mga tawo nga mahilig mamalandong. Muraog gilikayan sa mga katawhan nga mulingkod ug paminawon ang ilang konsensya. Gilikayan sa mga katawhan nga tan-awon gayud ang tinuod nilang kahimtang, pero dili kini makatabang mga kahigalaan gumikan kay adunay paghukom nga umaabot. Kung mulingkod ikaw, mamalandong ikaw, tan-awon nimo ang imong kasing-kasing ug pamalandungan nimo ang pulong sa Ginoo, ang pagkabalaan sa Dios, usa lamang ang konklusyon: dautan ako, dili ako makalimpyo sa akong kaugalingon, wala ako'y paglaom nga ako maluwas, si Kristo lamang ang akong bugtong paglaom. Gumikan kay ang atong kaluwasan dili pinasikad sa atong maayong buhat, kundili pinasikad sa pagkamatarong ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. So adunay concern si Haring David sa mga katawhan nga dautan. Bisan pa og gidaot-daot siya sa mga tawo, aduna siya'y concern alang sa ilang kaayo, ug moupod kini ang dapat nga attitude nga mabatunan sa tanang mga katawhan sa Dios. Psalm chapter 46 verse 10, ang giingon diri hunong kamo ug ilha nga ako ang Dios. Pagabayawon ako taliwala sa mga katawhan ug ituboy ako sa tibuok kalibutan. Sa verse 5, miingon si Haring David, offer the sacrifices of righteousness, do the fruits of repentance. So, ang mga kaaway ni Haring David, posible nga relihiyoso. Aduna pud sila'y relihiyon nga Judaismo, mga kaigsuunan, pero matud pa sa Dios, unsaon man ang imong pagkarelihiyoso kung gabuhat ikaw og dautan, kung wala ka nagasunod sa kabubuton sa Ginoo. 1 Samuel chapter 15 verse 22 hangtod sa 23. Ang giingon dinhi, mas kahimutan ba sa Ginoo ang mga gasa ug ang mga halad nga mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Timani nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad nga mananap nga sunugon, ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok sa karnero, ug ang pagkamasupilon sama ra sa sala sa pagkonsultag espiritu, ug ang pagkagahig ulo sama sa sala sa pagsimbag Dios. Kay gisalikway mo man ang kabubuton sa Ginoo, gihukasan kaniya sa imong pagkahari. Mo katoy gisulti ni Samuel kang Haring Saulo. Dili lang kay kinahanglang undangan nato ang pagbuhat ug dautan, sugdan usab nato ang pagbuhat ug matarong, mga kaigsunan. Ephesians chapter 2 verse 10. Mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Isa pa katambag ni Haring David, and put your trust in the Lord. Salig sa atong Ginoo. In purity of heart, they must trust God. Ug mo kini giingon sa Psalm chapter 2 verse 12,
ug yukbuin ninyo siya aron dili siya mapungot kaninyo ug pamatyon kamo kay ang kasuko niya dali rang musilaob. Bulahan ang mudangup kaniya aron iyang panalipdan. So, ang pagdangup sa Ginoo ilhanan kana nga kita nagasalig lamang kaniya. Ang dili pagdangup sa Ginoo but pasabot wala kita gasalig kaniya ug gasalig kita sa atong kaugalingon. Ikaupat ug katapusan nga punto, David turns to God for consolation and peace. Midangup si Haring David sa Ginoo alang sa paghupay ug alang sa kalinaw. Verse 6 hangtod sa verse 8. Daghan ang nagampo, madawat unta namo ang dugang nga panalangin o Ginoo, kaluy intawon kami. Ang kalipay nga gihatag mo kanako labaw pa kaysa ilang kalipay tungod sa daghan nilang pagkaon ug ilimnon. Muhigda ug matulog ako nga malinawon kay ikaw lamang o Ginoo ang magbantay kanako. So ang mga sumusunod ni Haring David gasugod na og pagduda kaniya kung insakto ba ang pagsunod kang Haring David. Aduna ba'y kadaugan sa iyang pagkahari? Daghan ang nag-ingon, kinsa ang mupakita kanato og kaayo. So gaduda sila sa katakos ug abilidad ni Haring David. Mao kini ang kondisyon sa mga tawo nga wala kaila sa Ginoo. Ilang dudahan kung igo na ba ang atong Ginoong Hesukristo. Parihara gud sa mga katawhan sa Israel sa una. Klaro man kayo nga ang Ginoo mao'y gabutang ni Haring David. Pero ang mga tao wala gyud musalig sa pamaagi sa Ginoo nga gibutangan sila hari nga si Haring David. Gaduda gayud gihapon sila. Wala nila ibutang ang ilang pagsalig sa Ginoo nga gatuboy kang Haring David ingon nga hari. Mausab ang mga katawhan karon. Gaduda sila kung igo na ba ang kamatayon ni Hesukristo, igo na ba ang iyang pagkamatarong, igo na ba si Kristo alang sa atong kaluwasan. Ila ka nang gidudahan, ang gusto nila musalig pa sila sa ilang pagpangadji, sa ilang mga ritual, sa ilang mga pagpaningkamot, sa ilang pagkabuutan, mga higala igo na si Kristo. Dautan ikaw, di gayod makabayad ang imong pagkabuutan sa kadaghan sa imong sala. Ang imong pagkamatarong hugawng panapton lamang atubangan sa Ginoo. Isalikway ang imong pagsalig sa imong kaugalingon ug ibutang ang imong pagsalig kang Kristo lamang. Ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Mao nga si Haring David nga nagsalig sa Ginoo, aduna siya ay kapahulayan. Matulog kuno siya nga adunay kalinaw. Ikaw usab higala kung ang imong pagsalig imong ibutang sa atong buhi nga Dios, adunay kapahulayan ang imong kalag. Si Kristo igo na ang iyang dugo ug pagkamatarong nga giula didto sa krus sa Kalbaryo aron mahugasan ang imong sala. So sa takna sa imong kamatayon, gumikan kay ang imong pagsalig anaa kang Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas, aduna ikay kalinaw. Aduna kay kalinaw nga moatubang sa imong magbubuhat human sa imong kamatayon. Ngano? Gumikan kay igo na si Hesukristo. Siya ang Dios ug manluluwas sa tanang mga makasasala nga susama nimo ug susama nako. So bisag unsa ang situation nato niining kalibutan na higala, ang atong pagsalig atong ibutang sa Ginoo. Ang atong kalinaw nagagikan lamang sa atong buhi nga Dios. Wala biya unta kitay kalinaw, gumikan kay dautan kita og makasasala tubangan sa Ginoo ug nasayod kita nga takos kita sa paghukom, pero gumikan kay ang grasya sa Ginoo, ang kaluoy sa Ginoo iyang gipakita nga ri kanato. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo nga imbis nga kita mo'y silutan, si Kristo mo'y midawat sa tanang tunglo ug kapungot sa Dios aron si bisan kinsa nga musalig kaniya maghinulsol sa ilang sala ug mudangup lamang kang Kristo alang sa kaluwasan, adunay kapasayloan, adunay pagkamataro nga isuloob sa Ginoo kaniya. Wala biya unta kitay kalinaw, pero gumikan sa ebanghelyo, sa maayong balita, sa grasya sa kaluwasan sa mga makasasala nga susama kanato, nakabaton kita og kalinaw. Nakabaton kitag pagsalig sa atong kasing-kasing nga moatubang man kita sa Ginoo human sa atong kamatayon. Moatubang kita dili pinasikad sa atong pagkamatarong kundili pinasikad sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo, o gumikan ni ana dawaton kita sa atong buhi nga Dios. Pero kung moatubang ka sa Ginoo pinasikad sa imong pagkabuutan, sa imong performance, ang kasuko sa Ginoo musilaob, gumikan kay ang imong pagkamatarong higala hugaw nga panapton lamang atubangan sa Dios. Busa
Undangin na og salig ang imong kaugalingon, ug dangup kang Kristo ug saligi siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Karon na kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe sa ebanghelyo nga nadungog sa matag usa once again karon. Ug among gipangayo ang bunga niini o Dios, ang pagsalig sa mga katawhan, hinaot nga ilang ibutang kanimo lamang o Dios. Mao kini among giampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.